kining pagsangyaw sa gingharian sa Dios na ani sa misteryo sa rosaryo nga bag-ong gipuno ni sa tuy gapuno aning ikaupat nga misteryohan si Saint John Paul II. Unsa toy asa ni nga misteryo sa kahayag pagsangyaw sa gingharian ikatulo. Wa pa man mo kay bawo man sad mo rosaryo tingali. So mao na siya. Unsa may mahitabo kung maghari ang Dios, ang Magnificat ni Mama Mary nga iya sang gikuha gikan sa awit ni Ana kadtong inahan man tingay litong Samson. Ang awit ni Maria nag-ingon nga kung moabot na ang Ginoo nato, iyang ituboy ang mga mapaubsanon, iyang papahawaon sa ilang trono ang mga hari o mga bantugan, iyang pakanon ang mga gigutom, iyang papahawaon nga way dala ang mga mga dato niya. Tinuod ba na dili? Nahitabo ba na sa inyo rong kinabuhi o wala? Gyapon mo klaro. Sa unang pagbasa karon gibutang diri nga si Jose nahimong gobernador sa Ehipto. Kaila mo kinsa ni si Jose nga gihisgutan sa unang pagbasa? Maoni ang ika-11 nga anak ni Jacob. Si Jacob ginganlan na siya Israel. Nya do na siya 12 ka mga anak. Ang ika-11 mao si Jacob. Nya si Jacob anak sa ikaduhang asawa ni si Jose anak sa ikaduhang asawa ni Jacob. Bali old age na si Jacob, nakapangasawa pa gyud og bata-bata, mao tong nakaanak ni Jose. Unya ang unang asawa ni Jacob na ay anak nga napo kabuok na Sina, kay pinangga man ni Jose si Jacob kay anak lagi sa iyang katigulangon. Unya may pagyud kaayong mo interpret og mga damgo, murag gitagaan og gift ba sa pag-interpret aning mga damgo. Nasuya ang napo. Yan sa ilang gibuhat, ilang giplanuhan nga patyon si Jose. Nya sa dihang nakahigayon sila, ila na untang patyon, ila na lang gihog sa atabay aron adto mamatay nga di gid nila tuyoon nga sila gimuhono sa kinabuhi. Nya na may naagi nga mga negosyante padong sa Ehipto gikas naagis Kanaan, ilang gibaligya si Jose aron mahimong ulipon. O kun patyon man dito sa Ehipto, bahala ng Ginoo niya. Nya ila dayong gipatuo ni Jacob nga ang iyang anak nga singanlag Jose gikaon sa mga gitukob, gikunis-kunis sa mga bangis nga mananap. Nagda sila sa sinina ni Jose nga ilang gihukas gikaniya, ilang gihumod sa dugo sa mananap nga ilang gipatay. Unya gidadayon nila ngadto sa amahan, porting hilak ni Jacob. So dinaog-daog si Jose, sinalikway si Jose. Apan kay si Jose gipahari man niya ang Ginoo sa iyang kasing-kasing, gitabangan siya sa Ginoo. Ang iyang pagkabinilanggo nahimo ng gawasnon, ang iyang pagkaulipon nahimo na siyang gobernador. Nya gigamit gyapon niya ang iyang wisdom. Gisultihan siya sa Ginoo nga adunay umaabot nga huwaw sa tibuok kalibutan nga mulungtad og mga 3 ka tuig man siguro to. So kining 7 ka tuig nga malambuon ang Ehipto matud pas Ginoo ngadto niya,
tiguba ni, pahimusli ni, pagtigom og maayo aron dunay sobra ang inyong pagkaon nga makasustener og 3 ka tuig. Inig abot na suwaw nga wa nay tanom nga mabuhi, magsige na lamog kaon. Mao nay prinsipyo sa hulmigas. Kabantay mo sa hulmigas o kanang mga bees, anang naa sila'y balay, di ba mura man nagmotubo ilang balay, kay magsige na silang hakot panahos ting init. Nya inig abot na sa tinguan, di man kalakaw ang hulmigas, kay gagmay man kayda sila, maanod na sila sa tubig, aadto ra na sila silang balay, sige kaon, way problema. Masa mumto mo na siya kuan. Mausad na siya prinsipyo sa kadang cooperative. Ang kada member mubutang dito sa ilang kading tampo, mubutang ato sa cooperative, o niya motubo ang cooperative ug naay kauban nga medyo maglisod, naabutan og huwaw sa iyang kinabuhi, tagaan dayog suporta sa cooperative niya, gamay ra kaayo ang interest niya. Sa iya pag yung interest naapagid siya ay gitawag og rebate. Di kwarta lang yapon. Yapon mo makahibaw. Mao nay prinsipyo sa pagpalit na tog slot, no? Tampo-tampo ta ginagmay, ginagmay dinhi palit mog slot, SBF dag. Hangtod nga mudaghan siya, ginagmay-gagmay pero mudaghan. Makatukod na taog kumbinto. Ikaw niya pa dir asa mang huwaw diha. Ang huwaw kay mahurot ng imong kwarta sa sige nimong palit. Nya unsa may sunod mo hitabo? Iuli nas Ginoo nimo 100-fold. Mo ni pinakanindot nga premyo. Haron ang kabos mahimong adunahan apan kadtong wa mo palit tungod kay gustong magdato kawad-an sa iyang kinabuhi sa iyang kwarta. Mao na niyang nahitabo sa mga igsuon ni Jose. Sige silang sina ni Jose, ilang giwagtang si Jose sa ilang kinabuhi aron sila ragyoy manunod sa katigayunan o bahandi sa ilang amahan. Pag abot sa huwaw, nangita na sila pagkaon, nakadungog sila nga ang Ehipto purting daghanang pagkaon, nangadto sila sa ilang igsuon nga si Jose, wa ra ba sila kaila? Gipapriso silang Jose kay nailhan man sila. Tistingan ba? Nya giingnan dayon, sige, paulion ako ning uban ninyo ang usa ibilin. Unya kadtong kamanghuran ninyong anak igsoon, mo to'y igsoon ni Jose sa inahan. Na namingawan sa ginyag maayo si Benjamin or Benjamin dad adire. Mo ni nagmahay na sila kani mauna ni ang silot nato kay atong gidaog-daog ang atong igsuon katong Jose nga bata nagminahayay na ba ingon sa Ruben, ingnan bitaw tamong ayaw tong buhata, inyo yung gibuhat, mauna ni gigaba-gabaan na ta, kita na sa gisilutan. Unsa man na siya in relation sa paghari sa Dios, iya sang pamat-on ang atong kaugalingon sa atong mga sala. Basta muhari ganina ang Ginoo din hinato, gawas nga mausab ang dagan sa tong kinabuhi, muarang-arang ba, muarang-arang, dili mo mahimong uyamot, makamatngon pagita sa atong sala. Busa ka ng mga tao nga miuswag ang kinabuhi, ni arang-arang ang kinabuhi, pero sige gyapong pakasala, wa pa na harii sa Ginoo. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na giharian na kas Ginoo. Una mo ni ang duhang mahitabo basta maghari ang Ginoo. Ang atong kinabuhi mo arang-arang. Kay ang gigutom, mabusog na, ang kabos, maarang-arang na, ang mga dinaog-daog, mahimo ng mga pangulo or inila. Pero ang partner ani, repentance of sin. So wa gani nang repentance of sin, igo ra kang ni asinso, wa pa nay Ginoo. Nabitay mo dool na ko usahay nya mo konsulta ba, Father, unsa maning akong kahimtang sala ni dili nako unsa may mong kahimtang di siya doon ako'y bana sa una
Nya porti magyong salbahisa pader. Napugos lang kog minyo ato kay nabuntis man ko nya ang iyang kaning akong mama o papa di man gusto nga di ko pangasawon pero wa gyud ko kauyon atong tawhana pader. Mao tong pagkaminyo ginamo pulos raman kasakit kulata ang akong madawat porti pag yung mga bit hangtod gibiyaan gyud ko pader. Na nya karon gibiyaan naman ko niya wa man sad mi anak nakakita ko ron og bag-ong akong bana buutan kay pader na nami anak tulo ka buok nindot kay among pagpuyo sige sa kog simba sige kog tabang simbahan pero wa lagi mi makasal pader kay tungod manggod kay wa man ko makapile og kaning sige na naliti nako file og naliti sa di mo sabot ang Ginoo pader o wa na lang ni total ga binuotan masad mi pader wa man sa gid mi magbinuang ako honest ko sa ako karong kapuyo siya sad honest sad nako wa gyud magbinuang pader dili na din na pwede pader sa inyong paminaw saban ningon dayon ko pagtubag pagkaanugon sa inyong kabuutan nga adto ra day mo sangko sa impierno. Anugon ba ang inyong pagbinuotan nga mosangko sa impierno? Ngano man nako sala man gunagod nga nagpuyo-puyo mo di ba gauna kag sala ga premarital sex nya namabdos ka mura man tingtog na ectopic sa to na nawa tong iyang kimabdos pero tungod kay mabdos gid pakasal nya man wa sila na makaanak kay nawa nakuha man tong bata pero kinasal na bati man kay batasan ang iyang kuan iyang bana di nagkabuwag sunod sa nahitabo nanasad siya bag-ong nakitaan buutan na Diyos noon kayo sige sila simba pero di lang kuno sila mukalawat kay lagi di man pakalawaton ang way kasal bisan pagkasal sa huwis di man gyapon na nato itugot nga mukalawat kay wala pa may sacramental wedding nako anugon kayo tiwasan na lang na tanan siya mahala sad mo apply og kuan pa dire annulment kay sa civil mga 100,000 niya ari ka simbahan mga 40 to 50,000 ako ay apply lang na kaysa wa ka makausik og 150,000 ibutang ta lang o niya adto ka sa impierno mo sangko o kamo na ang sitwasyon na sa inyong buhaton mag-annulment pa mo o di na doko malamoy okay raman sa napadirgon ana raman sa mo no oy ayaw gyud repentance of sins pagbasol sa sala nya part anang maong pagbasol sa sala mao ang pagsakripisyo sakripisyohi antusi pag limpyo ang imong kinabuhi sa sala ako din siyang giingnan sige mahal man ka ng kuan gasto sa apply og annulment sa simbahan adi magina annulment declaration of nullity kanang murabag i-declare lang sa simbahan na ang inyong marriage invalid from the beginning tungod sa mga depekto nga na-exist o naadiha mao na nga ako siyang giingnan aron wa na kay gastuhanan pagbuwag na lang mo anang imong gikapuyo friendship na lang mo nya di na mo magpuyo sod sa usa ka balay or sod sa usa ka kwarto nya buwag na mo agree na mo nga friendship na tabangin na lang nagbuhi ang inyong mga anak unya kanini ang wa na mo'y hilabtanay isip mura kunuhay og banag asawa di na mo mag-sex nya pangumpisal mo kana dako kay nang sakripisyo ha pero way gasto og kamo papilion ta mo asa may inyo total na naman mo'y anak tulok buok pero wa na to di na mo magdog di na mo magsigig huna-huna nga imo ng asawa imo ng bana gitawag sa gyapon ni siya sakripisyo nga way gasto katong declaration of nullity
sakripisyo nga dunay gasto. Pero ang nakanindot lang sa dato og ma-approve na, pwede na mo magpakasal. Nganong ako maning gihisgutan, gikapoy nagyud kog sulbad ani mga kaso. Sigihan ta ako busy kay ko karon nya tagaan kog mga kaso kay ako may defender of the band, usas mga defenders of the band dinhi sa atong bang diocese bas kaning atong tribunal sagaran des mga kaso among giatubang kana mang marriage nga mangayo og declaration of nullity. Nya busy biya kay kustanan hapit na magani ko dili gani ka lingkod kay perting bisiha nya tagaan pa jud ko na upat na kakaso ang akong giatubang. Mao na kay di wa man jud ko kahimo nya mura naman sa kog mauwaw dito sa atong diocese nga dugay man kini mahuman pero perti naman sa jung kapuya gikas pagmata hangtod pagkatog. Ay bawo na biya gyud mo unsa ning akong schedule din wa na magikoy day off. Dasukan pagyug ko anang kaso niya inigbasa na po kanik yung mga tawhan nang tuka-tuka yung minyo kitay hasol-hasolon niya magsigihan kog text padir asa naman tong kaso kay gadali lagi padir gadali nako gadali kita pa dali niya may magasugo ko ani niyang minyo dito ngano gyud klaruha nya karon hasol-hasolon ng pari wa man gay may magminyo magsige na migsulbad anang kinabuhis minyo. So nga kung gihimo karong extra effort, ako na lang sa ning ihalad sa mga buangon nga sorry sa term. Kana bang wa kayo klaruha ang ilang panagminyo ba? Nga ako na lang sa ning halad sa ninyo kay pare man gyud ko unsaon man sang nakanon lawyer man ko masag ko ni unta tuyo sa tinud-anay may rest in peace si anhing Cardinal Vidal mao'y nagsulti nako nga pagkuha og canon law kay mo na specialize pag graduate na ko sa theology ba kay gakinahanglan tag additional canon lawyers perti kinapatong reklamo your eminence I don't like anang canon law bugo-bugo ba ako kapoy biya kay nanang sigig tuon nakukuan akong ganahan unta kaning moral theology ganahan jud ko anang morality ana insya but we need canon lawyers we have many moral theologians. You should specialize canon law. Mura ko kapas ag cross nga way butang-butang Pero ako gitong gitiwas by obedience. Hangtod karon I love my work as canon lawyer. Ang trabaho lang, ang problema lang gisudlan masad ko aning wasad nako tuyo nga porti sang daghana ang manginahanglan sa akong panahon isip preacher, isip counselor, isip tigmisa, sige sa noong kolekta, pero saan nga. Nakaroon ang akong gibuhat, mumatag ko alas 3 sa kaadlawon, hapit na ni mga muduha ka buwan, aron akong trabaho kayo. Ari ko magtrabaho sa adlaw, diot sa anak ko sa kwarto, tuktokon ko pader di ay taga Davao, pader di ay taga Negros, pader di ay taga Canada, pader di ay taga Australia, ni palitra bagslat o diya makigpa-picture nimo, makig-istorya nimo, manaog na sa ko, inignaog na ko dire, eksaka dito pagkakapoy ibalik ang trabaho, may pagmatog, tana sa mo tok-tok. Ako wa man gyud mo tok-tok og kadlawon. Amo na alas 3 kadlawon magtrabaho ko hangtod alas 5. Na karon hinoon kalois Ginoo nahuman na nako ang duha hapit na sad mahuman ang usa matulo na nakahuman basin pa malangit na sila. Ako lang ning gihisgutan ngano man kini manggong dili pag sakripisyo aron pagbuntog sa sala makapawagtang ni sa gingharian sa Dios ug unsa man ang gingharian sa Dios gingharian sa kalinaw kalipay kahiusa o kabalaan. Kinahanglan dili ta magsigig pangandoy aning kalinaw, kalipay, kauswagan pero why kabalaan sa kinabuhi. Kay nga naman sooner or later maghatag itag problema sa atong katilingban basta magsigig tag pakasala. Kung kamo magsigig pakasala, maproblema yung atong parokya. Kung ang pare magsigig pakasala, maproblema ang simbahan. Sige, lingay mong tupad. Yung na,
mamiya na ta sala ha. Naa kanang siging linibakay, siging sinawayay, siging away, siging pamakak, siging premarital sex, siging same sex, siging corruption, unsa pa na diha mga sala, pangwarta, na siging pangutang, nya di ra ba mo bayad, na sige sag paningil, tag-as ra ba kay interest ipatong, mga sala ni nga atong angay hunongon. Suway naghunong, di ba malinawon kay tas tanan. Muna, imbis nga inyo untang ipakasala, may pag-ipalit dalag slat. Kaya kaning sala, gastom kayo na. Sigarilyo, pananglitan, inom, drogas, kanang kabit-kabit, kanang pasiging pa-beauty anang inyong mga naong, mga babae. Ana, mahal kayo na. Mahal kayo ba? Kaon, ana, mahal kayo na sa tanan. Kanang addiction anang mga gadgets, siging palit og bagong gadgets, mahal kay nastanan. May pa og mawag ari nung wag tango nang naang mga bisyuha, mas maay pag inyong ipalit og slots. Nga naman barato ra. Naalay promo gamay, 4 slot challenge. Naay promo no. Nya kada palit og slot naa dayon moy 100-fold blessings gikan sa Ginoo. Di manibakak kay gisulti man is Ginoo, di sa ni pagpahimulos kay angay man sa ning isangyaw. So salamat sa namalit na tog slots sa SBF DAG. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 32,472 slots. Pakpak. Naapay 43,528 na available slots. Sige lang yun mong palit niya. Kung ganahan mo mo appeal sa 4 slots challenge, pasabot mo palit mo 4 ka slots. Pahinungod ni sa akong ikaupat na katuig nga pagka-parish priest, labi na gidinhi sa atong parokya. Ako 4 na mo katuig karong August 6. So hangyo ko ninyo, kung nalipay mo sa akong pagka-parish priest, palit mo 4 ka slots worth ni og 2,000. Labing minus lang na siya. So as of yesterday, ang 4 slot challenge nga atong nadawat niabot na sad og 80 ka 4 slot challenge. Pagpakyapon. Kanindot ani, akong pangandoy ani moabot lanig 1,000 ka 4 slot challenge. Okay na kayo. Kutob August 6. Kaabot ka ha? Murag gaduda kung di mo abot. Pero sige lang, basin pa dahil mo abot di ay ladakuha ka. No? Inyo rin ang pagbuot. Ang importante mga igsoon nga ang kinabuhi, dili lang lunlon kauswagan, financial o kaha academic o ron sa diha, honors, but above all, repentance of our sins. Muna, ang mga igsoon ni Jose, ni abot gid sila sa pag-amgo sa ilang mga sala. Nya si Jose sad tungod kay wa man sad siya maglagot sa mga makasasala, ni uswag siya siyang kinabuhi nga wa say sala. Nagpabilin siyang balaan tungod kay miantos siya pag-ayo. Sama usab ni Hesus, nagantos pag-ayo aron pagbuntog sa sala. O kita sad nga iyang gipili sama sa mga apostoles, gitawag sadta sa pagsangyaw ni ining maong kamatuoran nga paharion nato ang Dios sa atong kinabuhi kay mausab gyud, munindot gyud ang atong kinabuhi, apan labaw sa tanan malimpyo ang atong kasing-kasing. Manindog ta kadtong gustong harian sa Dios.